Hello, good morning mga kalanog. Kumusta kanyong tanan? So dugay-dugay ta nga wala maka-upload og video tungod sa atong kabisi mga kalanog, no? Kumusta kanyong tanan? Shout out sa tanan nga makigsunan mga supporter ni atong Rex Apalanog sa gugma sa Dios. Kumusta mga kaigsunan? Karon nga adlaw gitawag sa atong mga kaigsunan ato lang pag-respeto ang ilaha nga pagtuo tungod kay ilaha man sabling gituuhan, no? Biyernes Santo karon kuno adlaw ang Biyernes Santo tungod kay karong semana ha gitawag man nila og Holy Week. O, balaan nga semana. Pero kini nga ato mga kalanog isgot-isgot lang kita ini sa kamatuoran ba kay ingon ang ikaduhang Korinto 13:8 kami walay mahimo gawas lamang sa paglaban sa kamatuoran. Kung mulaban man lang tanya dili kamatuoran murag dili pod maayo mga kalanog, di ba? So ato lang isgutan makadyot kay ato lang po niya ipaabot sa katilingban social media dinhi sa lanog sa gugma sa Dios, no? Kay ang atong pattern mao man gyud si Kristo. Pero ang iyang gingon 1:14 if you love me keep my commandments. So do na bagi sugo si Kristo mga kalanog nga atong balik-balikon paghandom ang uban magpalansang ya nakita pagay nato sa mga video nga ang Kristo nga gilansang murag gisakitan siguro niya ibangon pagbangon nakigsinumbagay nannipa nanmumbag murag nahug mahinoon mga kalanog og yaga-yaga, no? Wa man gyud poy actually wa man gyud poy sugo si Kristo diha mga kalanog nga atong sumay-sumayon ang iyang kamatayon. Pag human niya sa iyang kamatayon nalipay ta kay nakabaton tag kaluwasan, no? Tingali sa ako lang dili na angayan nga ato pang balik-balik ko na siya kay nahumana ang atong dakong kalipay nga nagrasyahan ta pinaagi sa pag palansang niya dito sa cross. Siguro ang mas nindot na itong himuon nga ato nga sundon ang iyang gisugo. Tingali wa man ta sugo ang magpalansang kay wala lagi perfecto nga tao bisan pag magpalansang ka unya aron paghugas sa sala murag dili gid na mahitabo kay bisan pagpari magpalansang sa cross wala mahitabo nga paghugas sa sala pag limpyo sa atong kapakyasan aman kay pinaagi ra gyud sa dugo ni Kristo. Yang ano man gyud maghago-hago tag palansan-lansan ng cross murag ako nagduda nga og masayop man ko mga ilang pagkog dispensa pero kining nagpalansang-lansang sa krus aron nga sumay-sumayon ang nahitabo ni Kristo mga kalanog nagduda ko nga kini pangwarta gini kay mosugot kag ilansang sa krus nga magdugo-dugo na imong kamot nga aron lang gyud nga musikat ka unsa may mahimo anang imong dugo nga ang dugo ni Kristo mao ni ang naghimo natong matarong dili kay ang dugo sa mga tawo nagsumay-sumay. Unya ingon ni Pablo sa kapitulo 6 sa Hebrehanon mga kalanog, ilang gipalansang pag-usab si Kristo. Nakadawat na ta sila kahayag pero ilang gipalansang pag-usab. So may laing naghimo ini. Ang atong mga higala, mga igsuon nato nga mga Romano Katoliko. Pero grabe gyud sa obserbahan ako mga kalanog, grabe gyud ang ilang power. Gikan sa Vatican, sa ilang papa, salir gyud kay karon akong gipanid-an karong adlaw Biyernes man ron perti yung mingawa bisan diri sa among area mga kalanog way mga sakyanan kay nagdagan tingali sa mga syudad karon kung naa may nagdagan murag pipila ra gyud siguro no, grabe og power ilag yung gihawiran ang tibok kalibutan halos sa bagay dili ta matingala kay matod pa sa 12 pinadayag alaot ikaw o yuta o dagat kay ni adinhi ang yawa nahulog. So ang yawa may naghawd ni paglipay kalangitan. Manang kita nga mga nagatuog gyud kang Kristo sa Hebrehanon 1:3 si Kristo tuan naman sa langit mao ni atong handom nga balikan gid tapuhon kay matod pas Filipos 3:20 ni Pablo nga dili kamo mga lumulupyo dinhi sa yuta kundi mga langyaw lamang kamo. Mao na nga ang atong dako kayong paglaom nga si Kristo mismo mobalik sa ikaduhang pag-anhin niya kanang langit gyud nga giandam. Dili na nato sakripisyo nato kaugalingon pagpalansang-lansang kay moral mag-ato nung gisumay-sumay hinuon ang iyang kamatayon ni ana. Na karon ang usapod nga punto mao ni naabagid tay mabasa sa Biblia nga Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo. Kanang nga pangutana murag ang tubag matubag man gani sa mga siip din mga kalanog mao na pud ni ang sagad nilang tubag mo nang sayon kay sila nga musugal og debate bisag way klaro kay ngano man kung pangutan-on nimo wa gani mabasa mo salig man dito sa ilang prinsipyo nga dili ang pagkamabasa maoy basihanan ang imong argumento insakto sa ato pa kung nisalig nituo man sila sa mabasa mas labaw ang ilang konsepto didto sa dili mabasa sa Biblia mo nang nakoy reels nga akong ipangutana
kay lagi si Amik miingon man nga kamong mga Seventh-day Adventist nagbatasan mas Kristo Lucas 4:16 sumala sa batasan matag adlaw ipapahulay ito sinagoga karon kana yung pagsimbag Miyerkules gabi Biyernes gabi kinsa man yung gisunod ana murag iyang ihulog nga sa mga pagano na siya nga pagsimba so dili mga igsuon kay sa prinsipyo nga giingon didto nila nga dili ang tanan nga tinuod mabasa sa Biblia ato pa nang giadmitar pero sila nasubrahan ang ilang pag-admitar sa walay mabasa. Unya mangita naman og mabasa dili na sa Biblia adto na sa mga referensya og mga world history kanang marites nga mga libro. So man mga kalanog nga ato ning gisgutan ni makadjot sa ato ang channel tungod kay sagad man gud ginabalik-balik gini matag inaron nga mga bulan. Ya hinumdumi nga wala gyud kay mabasa sa Biblia nga Holy Week. Wala kay mabasa nga Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo. Unya napay lang Sabado de Gloria, mas may pas Gloria kay napay Sabado. Ang Roman Katoliko wala. Unya gitawag nila Easter Sunday. Ambot og asa na nila gipangkuha mga kalanog. So alang nato wala gyud lain natong angay himuon ang ato ra gyud nga sundon kay mao ni ang lanog sa gugma sa Dios 3:16 sa 14:15 if you love me keep my commandments. So nini nga mong gamayng video mga kalanog mahinaot ko nga makakuha tag mga puntos nya ikalimot pag-like pag-share ug i-subscribe na lang usab kining atong video shout out sa tanan nga mga kaigsuunan mga kaigalaan o katong atong mga supporter ning atong YouTube channel. Hinaot ko nga dili ta magpuol ato ning suportahan ang ato nga programa. Hi diha sa USA sa Roy Rosiro. Sana nasa magandang kalagayan po kayo. Salamat sa chat mo. A good Friday. Yes, always good ang Friday tungod kay kini siya mao man ang atong igpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. No, pero di nato ingnon nga Biyernes Santo kay walay Biyernes nga na Santo. O, ang pagkasanto naa sa Ginoo unya naa sa mga tao nga mosunod sa kasuguan sa Dios. Ingon na disin video sa Levitico, kamo magbalaan kay ako nga inyong Dios balaan man. No? Naa sa Dios unya naa pod sa ato akong mosunod ta. So ang adlaw, ang Dios na ibala dig asa may iyang himuong balaan. Dili kay magbuotang Miyerkules na imong santo, Huwebes na imong santo, Biyernes na imong santo. No. Kaya nga naman, ang Dios mo ay nahibalo ni anang tanan. So sangay karado, salamat yung kayo diha sa Australia. Salamat kayo sangay sa panahon nga among nagamit diha sa lawaan. Mga kaigsunan diha sa lawaan, manginaot kong mga padayon diha punos pag-alagad bisan pa og wala na ta magbulag-bulag man ta diha sa lawas pero ang ato nga kuyog ta si Espiritu Santo. So nining atong video sa Brother Edwin Gamboa ug mga adlaw kung madayon diha San Juan, Santa Maria, Davao Occidental. So i-chat lang ko palihog kung unsa gani madayon ba ang atong appointment diha. Wala bay ulan diha kay lisod bay kay agianan diyang dapita. No, pero wala may lisod basta kay kabuton sa Ginoo nga mapadala ta diha makaanha ta niya nga maong dapit. So alang sa ato nga pagpadayon sa buluhaton dili nato balibaran ang tanang mga butang nga diin kita magapadayon sa buluhaton sa Ginoo hangtod sa iyang pagpadayag. So God bless sa tanan mga hinigugma magkalanog ni atong video. Ayaw kalimot ang Dios na higugma kanatong tanan. Daghang salamat o bye-bye hangtod sa sunod nato nga video mga kalanog. Kini si Brother Rex Apa.